Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Tug-anan ti ka. Oh, Pero, kinahanglan nga mo promise ka na ako. Kay kung gusto gid ka nga makigsulti niya, akong inon si Glenda. Aron masabot na to ang oras kun kanus agad mo magkita niya. sige. Mo promise ko. Wa ko itog anan nga lain. Sige na, sulti ko ulit. Kay gusto kayo kong makikistorya niya. Busit yung ganyan tiguang ha. Sa balay ni Taburin. Nanawag na ko si attorney. O gipahibaw ko niya. Nga nagplado ang gidaing siguryo. Nga bahinan niya estasyo sa iyang mga katigayunan. Mo ba? Oh, wala ko mahibong na nil. Pero ang ako gikalagutan og bayo. Kaya nagplano gid siya nga mas dako pa og bahin si Tasyo kay nako. Uy, murag di na maayo na. Surok laging mayong akong dugo nga nakabasa ko sa testamento nga gipakita ni attorney nako. Unya, saan naman natuwa na rin? Sa may mahimo ni attorney anak. Dagan patag mahimo nil. Akong giinan si attorney nga manihuon na to ang tanan aron mapapas gyud si Tasyo sa mapa. Correct. O gini the best na tumbuhaton rin. Og naa pa gyud pinaka the best anak nil. Unsa man rin? Silang tanan atong papason. Excellent! Maugyod kayo rin, maugyod. Bisag, bisag asa nila mo na. Unsa man? Puslan man. Nga wag gyud pagsalig na ko ng tiguanga. Tablahon na lang gini nato siya. Kumusta naman gaw? Nagkita naman ni Tasyo? Wa pa man gyud ka, uy. Basin ugma, mapati maauto siya. Na, gusto na ba gid kaayos lulugoryo nga may istorya ni Tasyo kaw? Mao lagi. Pero ambot ka ha, nga wa man mapati maaw siya. Basin og ni kakulian. Aw hinuon, mukalit raman sab gina siya pakita nako dito. Bataw-batawon lang sab niya nako ang palibot. Kay basin og nangita lang sab siya nindot nga binta. Bataw-bataw lang unya gaw. Oh, bataw-bataw. Sagad na siya magpakita no, mga alas 10 ngatos alas 11. Ugma, ako na panid-an. Naluoy ba ako nilulugoryo nga nagtan-aw gaw? Lahi gid siya karon og sa kaniadto. Ingnan bitaw ti kagaw, nga masuod yun na niya si Tasyo, sukad pa kani adto kay ni Renato. Bitaw? Ay kita tanan nakasaksi man kita anak gaw. Di gina malimod nga pinangga gina niya sa Tasyo. Tinuod ginagaw. Gani, ako na obserbahan si Lolo Goryo. Makita gid ako nga mulugmaw gid ang iyang luha kung maghisgot na mibahin ni Tasyo. Kaluoy po taon, uy. Kani adto, katong iyang suko-suko ni Tasyo. Tingali, nahiluan lang gitong iyang huna-huna sa pagpanaot ni Renato nga tong Tasyo. Na, murag maogi tingali na gaw. Malipay jud ko gaw nga masulbad na ni ilang problema, uy. Kay ako gyud nasakitan ini nahitabo nila. Kitang tanan gaw. Pulos gyud ta natandog og naluoy sa ilang sitwasyon. Sagdi lang gaw. Ugma, kung makita mi ni Tasyo, ako gyud siyang sultihan. Gamay na lang yun. Gamay na lang yun kaayo ang kuwang. Para maabot na ko sa daganan. Inutil nga Tasyo. Pinalabi giday kay ka sa imong lulo nga abno. Buang-buang! Kumusta Renato? Tasyo! Nakuratan ka nga ni anak ko daan sa imong kutsi. Ah, Nga
Anong kalit man kang mihunong, ha? Kung sa may imong buhaton ako, Tasyo. Relax lang na to. Wako'y daw tang buhaton nimo. Oh, unsa may imong tuyo nako. Gusto lang yung ko makiksulti nimo. Gusto na kong klarohon ang tanan kung anong imo kining gihimo nako. Kuan. Tarong ako tubag. Mag-istorya lang tagtarong, Tasyo. Ayaw kasuko na yun, good. Tubag ako. Nganong imo maning gihimo nako. Salpahis ka. Nganong imo kong gipaantos og ingon na init. Anong imong ko gidapatan? Mangutan na kapag ngano kwanggol. Syo. Kuan, ato na yung ariglohon, good. Kuan tayo angin lisan ini. Hinumdumi nga managsuon ta. Managsuon? Ha, wako'y igsuon nga panuway sama nimo. Tasyo, pasaylo ako. Naibaw kong nagkasala ako nimo. Ha, pandaran ko si. Lahos dito sunahan. Pandaran ayaw! Oo. Syo, asam tapay mo, Syo? Lahos pa. Sige. Oh, may mga pulis. Kudo na kayo ng buhaton ako, Syo. Sigurado gyud nga, dunay daotang mahitabo nimo. Wa kumadlog bisag na apay mga pulis. Syo, ayon lang ipadayon kung doon na kayo daotang plano batok na ako karon. Ano man ito ni mga pulis? Nasundan ang aming sakyan. Syo, napakagigayunan nga makaiskapo karon. Kung mo padayon tasunahan, sigurado ko, nga ila ka madakpan. Timan ina to. Wa kumadlog og malisang sa imong gibuhat na ko karon. Pero usa ka butang nga di gyud ka mapasaylo. Kung dunay daotang mahitabo ni Lolo Goryo, di na gyud kahatagan og gigayong nga mabuhi pa sa sunod atong kita. Ay napadagang istorya, Syo. Layat tayo samtang napakagigayunan nga makaiskapo. Kay kung dili, mapugos ko sa pagpahunong nini sakyanan aron nga dakpon kanila. Animal ka. Aray, kasakit sa kong kasakit. Okay ka, sir. Gukda! Okay ka, sir. Gukda ninyo katutuhan na! Tara. Hey, huwag niyo siya, huwag na. Busit! Kasakit sa kong utang kugo. Animal ka, Tasyo. Gipalagod yung kunay mo, Mayo. Surprise ka! Aray! Inaya na, Neil, inaya! Bidak ko sa bukol na imong ori na eh. Magkalagot lagi kayo. Ay naman ron paingon si Tasyo. Long, anong mura nag-ulit Tasyo kung asa siya paingon? Huwag ka magkulang ako kung unsay yung gibuhat na ako karon. Mabitaw ng ngutan ako kung asa ni siya paingon aron nga masubay na to og makasulti na to. Ika-istoryan to mga pulis kung asa na siya posibleng nakatago ron. Nasundan na siya sa mga pulis to. Kaso, walang gid siya maabti. Ang akong pangutana kung ano nakasuod siya sa imong kotse. Ambutan kung giunsa niya lo. Nakalitan sub ko nga, naano siya sa kong luyo. Baka makasukol niya? Maaksyon tagog sukolo sa diyang iya kong itiunan pero gikalitan lang yun ko niya hapak sa iyang pistola. Mutong napahong kadiyot ang akong pananaw. Musukol lang ta ka bisag doon na kapay samad sa imong tiyan og dughan. Aw, sukol yun ko lo kay kinabuhi ko na akong nakataya agad. Baba? Kumusta naman daw ito ng imo mga samad na to? Aw, okay naman lo. Medyo ngut-ngut lang usahay. Ngot-ngot. May mo bang matanaw ko sa imong samad? Lo, di na kinahanglan. Ay, nagkabalakas kong sumad. Ang atong hisgutan karon nga mas maayo unta og mapatay sa mga pulis Tasyo. Grabe na kaayo ang iyang sa nga nahimo. Di ko yan ng patyon siya na to. O nga nung di man lo. Pero, time pa na. Asan ka mulaban lo?
Ni Tasyo o nako? Toral nga ba ako'y dapigan na to? Ang akong gipaboran mao ang kamatuoran. Kung kinsa tong naghimo og sa, motoy akong gikaligot-gutan. Pero unsa man din ang gibuhat ni Tasyo? Di ni dautan para nimo. Di na mister ni mo ipangutanan ako na to. Nibaw ko kung unsay dautan o unsay dili. Lo, wa ko makasabot nimo. Mura man lang og wa ka maluoy sa nadangatan ako karon. Gusto na nang imong mga wahinong na pagduda na ako na to. Di na ko mister ni mo tudloan sa akong pagabuhaton. Pero lo, unfair ka ini sa akong bahin. Ako nga dibati gyud nimo. Unya sunay tabo pa gyud nako. Ako na inoy nahog nga way hinungdan ining istorya. Ha? Gusto na to. Ikaw na. Usbon ko, kung kinsay sada na ng sitwasyon na, mo'y angay manubag sa matas balaod. Busit. Busit! Ay, ayaw ka ni palabidot, Nil. Sakit kayo ng kumbukol. Pasensya na garin, pero pagkawagi ayo ang guwanga eh. Dito naman hinon sa milaban ni Tasyo. Sagdi lang. Muabot ra gid na ang oras. Nga makabaws ko ni mga tawhana. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.